Kaninyo gayod, una ang Dios, sa gibanhaw niya, ang iyang ulipon nga si Jesus, iyang gisugo, aron kamo pagapanalanginan niya sa pagpabulag sa tagsa-tagsa kaninyo gikan sa iyang mga kadautan. Mga buhat 3:26 Bibuli in Cebuano Sugboanon nga Biblia, gikan sa kaliwat ni ining tawhana, ang Dios nagdala ngadto sa Israel ug manluluwas nga mao si Jesus sumala sa iyang gisaad. Migabuhat 13:23 ABCEB busa pahibaloon. Sa matuod gayud ang tibok nga balay ni Israel, eng akining Jesus nga gilansang ninyo sa krus, gibuhat sa Dios nga Ginoo ug Kristo. Mga buhat 2:36 Bible in Cebuano Sugboanon. Nga Biblia kining Jesus gibanhaw sa Dios nga kanya mga saksi kami nga tanan. Mga buhat 2:32 Bible in Cebuano. NGA gibanhaw sa Dios sa nabadbaran sa mga kasakitan sa kamatayon. Kay wala gayud mahimo nga mahawiran siya niyana. Mga buhat 2:24 Bible in Cebuano. Kini siya nga gitugyan ingon sa dili mabalhin nga pagbulotan og daang pagkahibalo sa Dios, inyong gidakop og gipatay nga gilansang sa kamot sa mga tawong masupilon. Mga buhat 2:23 Bible in Cebuano unya, giingnan siya ni Jesus, ayaw akong hikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong kaigsuonan ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan sa akong Dios ug inyong Dios. Juan 20:17 RCPV. Human kadto isulti ni Jesus kanila, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Marcos 16:17 Bible in Cebuano, gipasidunggan sa Dios si Jesus ug atuwa na siya sa iyang tuong kamot ingon nga pangulo ug manluluwas aron kitang mga Hudyo mahatagan ug kahigayonan sa paghinulsol aron mapasaylo ang atong mga sala. Buhat 5 Imedia APSD CEB 55 apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo. Mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. 56 na miingon siya, tanawa nakita ko ang langit nga naabli ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios. Mga buhat 7, 55 na RCPV. Itapyon ang imong kamot ibabaw sa tawo sa imong tung kamot. Ibabaw sa anak sa tawo nga imong gipalig-on alang sa imong kaugalingon. Salmo 87, Biblia Sugboanon, nga Biblia kay may usa lamang ka Dios, ug may usa lang ka tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tawo. Kiniwalay lain kundili ang tawo nga si Kristo Jesus. Timoteo 2:5 APSD.